Sa dagan sa atong panahon, Typhoon Nika nga may kuso-kuso karon sa parte sa Luzon area gilaumang mugawas na sa Philippine Area of Responsibility ugma. Apan sa iyang pagawas, laing weather disturbance sa sab ang gikatakdang musod. Matod sa Pag-asa Visayas ugmang adlaw, gikatakdang mo-exit na si Typhoon Nika nga niigo karon sa daghang probinsya sa Luzon. Apan hayan, musud na usab sa Philippine Area of Responsibility ang tropical depression sa Pacific Ocean nga pagatawgo na unyang OFEL. Gilauman sab nga mas mukusog pa kini nga magsubay sa direksyon padung sa Northern ug Central Luzon. Samtang dinhi sa Central ug Eastern Visayas, matod sa Pag-asa, walay mamahimong direktang epekto ang magsunod nga mga bagyo kay paibabaw ang track niini. Gilauman nga maayong panahon sa musunod nga mga adlaw. Kining bagyong Nika walay direct effect diri sa Central Visayas even though sa eastern part of Visayas. So expected nato within 3 to 5 days diri sa Cebu or Central Visayas generally fair weather ta. So moderate to high chance gihapon kining mga isolated rain showers or localized thunderstorms.